Kani akong manok guys. Grabe gini kabadlungon. Tanawa ra gud ninyo guys oh. Samtang nag-add ko ning dahon sa kahoy guys nga may area di agwa. Na sinamukod nawa ko na siya oh. Muna resulta guys sa kanabitang mamuhi tag mga hayupan guys nga kada abot na to gikas ng balay kay mali itong payag diri sa bukid. Muna resulta sa mga hayupan to guys nga atong pagka-istoryahan. Nga ani sila kaanad guys. Samtang naghikay ko lang pagkaon guys. Magsinamok. Magsinamok kini sila sa kuha. Kay gadali kini sila ang pagkaon. Oh, nawa ra ko ni guys oh. Oh, saka oh na. Muna yung trabaho guys. Oh, nawa. Magpanaga na naman po tayo kuan kanang ad-ad ito ang tangkong kay basig maapil to ad-ad nilang